karong Bisperas sa kalagkalag sa haron natong sitwasyon sa mga nakunang sementeryo sa Davao City, piniagi ni Argil Relator live. Argil! Tek, hinay-hinay na nga nagsing-abot ang mga tao nga niduaw sa Roman Catholic Cemetery kung asa sab gilubong ang mga ginikanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Hinuon sa itong pagpanubay kaganina, nagpabiling mingaw pa ang mausoleo sa mga Duterte. Sayo pa lang sa buntag, doon na mga ginabawal nga mga butang nga nakumpiska ang San Pedro Police. Pasulod pa lang sa Roman Catholic Cemetery, sama sa mga lighter ug sundang nga panghagbas. Ang tanang mosulod, gi-inspect gayod ang mga dalang gamit. Kining pamilya Hernandez, gibiyahe pagi ka sa silingang probinsya, aron manghinlo o bamintura sa pansyon, sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga may panaw na. Matag una mo abot ang kalagkalag, kinina ang ilang ginabuhat. Kay ugma manggod, di na mi kasulod. Lisod kay pagsulod basta oras na, di nakakasulod ya. Dito manglakaw na lang ni. Pero mabalik gihapon mo ugma. Mabalik gihapon eh. Nagmuntar og dakong karatula ang management sa sementeryo. Di nakalatid ang notice nga kinahanglan nga magipag-coordinate ang mga kabanay sa nakalistang mga gipanglubong sa reconstruction sa Niche A. Among naabtan kining si Joe Redoble nga nagtan-aw sa listahan sa paninguha nga basin ang naangalan sa iyang mga ginikanan sanglit wala na niya nakit-i ang pansyon. Muli lang ko, nagdagkot na lang ko sa dakong krus. Anong wala naman mo nakit-antay? Yoro, na kuha na to siya, nabot na siguro sa panahon ba nga mo expire mo na, di ba? Pila ka tuig? Hapit na 20. Mingaw pasab ang mausoleo sa pamilyang Duterte. Di nakalubong ang mga ginikanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala pa'y mga bulak, dili sama sa mga pagpangandam sa niaging tuig. Tek, nanawagan ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga likayan na lang ang magdala og mga bata sanglit gilauman nga og mga adlaw dagsa gayud ang mga tao sa mga sementeryo. Tek. Yes, Argel, no? Ang usa sa mga ginabantayan sa itong mga kaigsuunang Dabawenyo, itong mga kapusong taga Davao, kaning pagbisita no, sa itong presidente sa mausoleo sa mga ginikanan, doon na nabatay more or less idea kung kano sa posibleng mobisita sa mga lugar. Tek, sa karon wala pa'y detalye ang gihatag kanato ang presidential management staff hilabot sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte diha sa ilang mausoleo kung asa gilubong ang iyang mga ginikanan. Apan sa matag tuig no gina-cover nato siya, dili gid mapakyas ang pangulo sa matag kalag-kalag nga moadto. Apan sa karon wala pa tay detalye kung usang oras, usang adlaw. Apan sa matag tuig na agud na ang pangulo nga mobisita sa iyahang mga ginikanan. Og for security reasons po dili po nato pwede nga ibutyag no kung unsang orasa gayud moabot ang pangulo diha sa sementeryo. Tek. Okay, daghang salamat, Argil Relator.